Naami karon din para sa usa ka katuluan namo. Gikan sa ating center o ba namang ustado among bisita gikan sa Makkah, Saudi Arabia. Si Sheikh. Pero una wala minyan niya para mag-Muslim mo. Pangamo lang makasabot lang unsa baging Islam. Ang rason nganong niya mi diri para masabtan nato nga isa ra gid ang Dios. Di ba? So diha sugod ang atong pag-worship o pagtuon. Di ba? Nga nag-ingon pa si Moises sa pagsaka niya sa Mount Sinai, ningon siya, Ya Rab o akong Diyos, alim ni siya na dukur kahada, tudloy ko butang nga akong litukon. Ingon din ang Allah, O Musa, Ya Musa, O Moises, kung la ilaha illallah, igna nga ako ang Diyos ang nag-inusarat. Ingon din si Moises, Ya Rab o akong Diyos, tanan ba ni mo nga mga tao nga minugna, mo na'y angan nila litukon? So ingon din ang Allah, Ya Musa, O Moises, laula ilaha illallah fi kiffa, ang paglitok nimo nga isarang Dios ibutang sa timbangan. Wal aradina sab'a fi kiffa was samawati sab'a fi kiffa malat bihin la ilaha. Ingon siya, kung ibutang po nimo diri ang tanan kawanangan, ang tanan kalangitan, ang sulod sa kalibutan ug gawas sa kalibutan, isulod nimo ang kadagatan ug sulod sa kadagatan ug gawas sa kadagatan, mas bugat pakaalang kanako ang ako lang ang Dios. Di ba? So akong utrog pangutana, kinsay nito sa inyo nga isa lang Diyos? So kita tanan. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullah wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. Ako misaksi nga walay lain Diyos nga angay pagasimbahon gawas sa nag-inusara ng Diyos. O ako misaksi nga si Muhammad sama kang Abraham, sama kang Moises, sama kang David, sama kang Jesus, ulipon sa Diyos. So mashallah ba? So katulang siya, inshallah na may ipanghatag, gamay lang siya pero kinasing-kasing ba?